Is na Assalamualaikum mga igsuon nako diha or mga taga Sugbo ug sa mga kapwa Filipino around the world. Ni ata sa Madinah buntag ning sayo after Fajr pero wala pa ay sunrise. Hapit na mag sunrise. So man siya ang city sa atong propeta Muhammad, peace be upon him. Madinah City. So kung kinsa to nakakita sa movie nga The Message or nakabasa sa book nga Sealed Nectar, so kita makasubay mo sa storya ani nga city. Diretong maitabo ang mga Battle of Uhud, Battle of Badr. So, muna siya ang mosque. It's the main one. Hapit na mag-sunrise.
Kita mo sa moon, napay moon. Wala pa'y sun. Oh, alak. Wala na siyang umbrella. Hapit na ni ukab. Naabli na. Isa. Kaning na. So, before mag-sunrise, ang kaning mga umbrella, mo-open ni siya. So, we can see. So, dili sila magdungan. So, ano siya, ang city sa atong propeta Muhammad, peace be upon him. And every salah or sunnah, kung you pray inside the mosque, like here all the way there inside the mosque, you'll get 1,000 hasana. Look, tanawa tong umbrella ni open na siya. So kaning uban mo open pud niya ni siya. So atong mga sisters, kaasa ni sila. Sa Pilipinas na sila. So, nilakaw ni Gamay pa doon wala. Yan, makita ka sa sign sa women's prayer area. Ano siya ang direction. So you go around there look, this one is about to open. Uy, niabli na ang umbrella. Nangabli na sila. Tanawa. Oh my gosh. This cool. Oh my God. Tanawa mga umbrella. Nagsugod nag-open. Look. Ang tanan ng hunong kay watan ako sila. Open ang mga umbrella. Ano ni siya, wala nang open ni sila 1, 2, 3, wala pa ni open. Sound no, it's like echo sound.
Very good invention, di ba? Open na good. That's it, I think, lock in. Sunod akong video kay matana. Suwayan po natog maka sakop ta mo tikyot. I think before sunrise mo ila pong hipuson.